San Juan Bautista de Concepcion. Si San Juan Bautista magwawali. Sakop siya sa Holy Trinity Order. Malamon siya, makinadmanon, orador, hanas og hipno sa dagang sa pagkamaayong mamumulong sa sulod og sa gawa sa tablado. Inila siya sa katalingban. Ang katawhan magsunod-sunod kaniya, bisan asa siya, kay buot sila maminaw kaniya. Nataw si Juan sa Hulyo 10, 1561, dito siya ihimugso sa Almodovar del Campo. Ang iyang mga ginikanan dungganong banay nga Garcia. Apan gitaktak ni Juan ang iyang bansagon nga Garcia, giilisan sa bansagon sa iyang inahan nga Bautista. Kay buot siya magpabiling yano lamang atubangan sa katalingban. Ang lungsod nga natawhan ni Juan, mausab ang natawhan ni San Juan de Avila. Og sa pagkamatay sa bantugang balaan San Juan de Avila, si Juan Bautista napulo na ang iyang panuigo niini. Ang maong balaan nga Juan de Avila nakahatag kinig dungag tampo sa kang Juan sa pag-ila o paghigugma sa Dios. Si Santa Teresa nakapuy-usab sa panimalay nila ni San Juan Bautista. Si Juan og Teresa usahay magkukabildo sila. Si Juan ini bayong na nga pagkaulitaw, napulo na og 5 ang iyang panuigon. Mao kini mga adlaw nga si Santa Teresa kamulo pa nga nagpatindog o nagpalig-on sa iyang pundok reliyoso. Kay didto man puyo si Santa Teresa sa panimalay nilang Juan. Dili malalis nga ang batanong Juan Bautista natakdan sa mga Diyosnong mithi o hiyas ni Santa Teresa. Ang mga ginikanan ni Juan lumad o lubasan nga mga Katoliko. Ang tanan niyang igsuon dukot nga makidiyos nun. Apan si Juan ang labing Diyos nun nilang tanan. Maluluyon siya kaayo sa mga kabus og timawa. Gani agnihon niya ang mga makalilimos pagkaon uban kaniya didto sa ilang panimalay. Kung dunay masakit sa kauban niya sa klase, una siyang mobisita sa panimalay niini. Sa 10 og 9 na ang panuigo ni Juan, nagtuon siya og teolohiya. Mainiton siya nga nagtuon ni ini lahi sa uban. Og tungod ni ini, mihukom siya nga mosulod sa Holy Trinity Order. Ang espirituhanong gahom nga naglihok sa banay ni Juan, naghatag kanyag dugang kusog sa iyang bukasyon. Ang kongregasyon nga gisudlan ni Juan, nagkinahanglan og kausaban kong reforma. Og siya ang nanguna ni ini. Apan wala siya maglisod, bisan to dunay pag-antos. Ang Diyos mao'y nagpahiluna sa tanan. 4 na kakatos katuig ang gidugayon sa maong kongregasyon, diha nga mislod si Juan niini. Og ang mga gihay sa maong kongregasyon, daw laya na, hupas na, lahi na sa una. Ang mga karismata kanhi, daw nahanaw na ang tanan. Ang kaluya, kahinay, kauga sa espirituhanong hiyas, mo'y anaa karon sa kongregasyon. Sa lain nga pagkasulti, daw patay na ang espirituhanong hiyas kanhi nga naglihok sa kongregasyon. Nakita ni Juan ang kakulangan sa maong kongregasyon. Kung way kausaban nga himuon ni ini, mayo pa nga wala na lang. Kay ang iyang pagdunar sa iyang kinabuhi, kusog og panahon sa Ginoo, pinaagi sa congregation, bugbog, lunsay og bugos. Kay ang init-init lamang, walay luna sa kinabuhing reliyoso og Diyos nun. Human si Juan matudlo nga superior, gisugdanday niya ang reforma. Apa naghinay siya, hinuon mabinantayan siya kaayo sa pagpalakaw sa maong programa sa reforma. Yang gipakita pag-una ang kausaban mismo sa iyang kaugalingon, og ang iyang mga sakop kauban misunod kaniya. Unya nagsugod pagsunod ang tanan sa mga lagda og balaod sa kausaban. Mibalik ang tanan sa unang mga lagda og balaod
nga unang gitisok o gitanom sa unang magtutukod niini nga si San Juan de Marta. Din gisalikway, gipapas, gihanaw sa dugay ng katuigan. Kadtong sakop sa kongregasyon, apan hilig sa halayhay, hudyaka, kalipay, uban pa, mo'y kusganong mibabag sa reforma. Apan kadtong pila ka pudyot nga matinud-anon, sincero, buotan, mipaluyo kang Juan. Sa lain nga pagkasulti, ang reforma nagpadayon, bisan hinay-hinay lamang. Pait ang reforma tungod sa mapagsupak, apan taliwala niini si San Juan Bautista malinawon og malipayon kay kining tanan iyang gihalad sa mga kamot sa Dios. Unya usa niya nakaadlaw samtang nang hilabas si San Juan Bautista sa Dios at tubangan sa altar, siya nagkanayon. Tin-aw kaayo nga kun ako nahigugma kanimo o Dios, dili dungog og himaya ang akong pangitao ning kalibutana, kung dili ang pag-angkon sa mga pag-antos sa makasakit tungod kanimo. Dayag kaayo ang kinabuhi sama ni San Juan Bautista, kung ang tao puno na sa grasya o gugma nga Diyos nun, bisan nga unsa man ang matang sa pagsulay, dili na siya matarog. O gani, kana mauman ang hiyas, tinubdan sa misteryo sa kalipay. Mao nga bisan hugot ang mga pagbabag sa pagpatuman sa lagda sa reforma, apan ang kalinaw, kalipay, anaa nagauban kanunay kanila. Og mato ni San Juan, ang kayano, pinubri sa pagkinabuhi sa kinabuhi, mo'y angay nga lagda ni adtong tinuod, balaan sa Dios. Si San Juan Bautista, namatay sa Pebrero 14, 1613. Sa panuigon o kalim-an og usa, iyang gitalikdan ang maong kongregasyon, apan puno na sa grasya o kausaban. Nahiuli na ang hiyas espirituhanon nga nawala sumala sa tumong og tuyo sa unang nagpatindog niini. Milabay ang katuigan, sulod sa 3 kagatos kan uman og 2 ka tuig ang gidugayon. Sa Mayo 25, 1975, si Papa Paulo VI, opisyal nga gitakda si Juan Bautista nga santo sa simbahan nga Katoliko. Sa maong bansagon, San Juan Bautista de Concepcion. Modelo sa kabag-uhan si San Juan Bautista de Concepcion. Siya nag-awhag kanato nga ang pagbag-o na kinahanglan og paagi sa pagtuon sa kasing-kasing o kinahiladman sa tao. Og ang pagbag-o inubanan sa pag-antos og pasakit, kay ang marka sa kinabuhi mao ang cross. Marka nga dili gayud mo sipyat diha sa paglandig sa kasing-kasing ni Kristo. Balikon ta, si San Juan Bautista de Concepcion, dungganon nga pagkasantos, kay siya dato man og kaliwat. Para kaniya, igo na ang pagpuyo sulod sa kongregasyon. Wala na'y kinahanglan nga magwali pa siya, aron man dungganon pa. Apan dili kini mao ang punto nga iyang tumong. Ang iya mao ang pag-alagad sa Dios, kay ang iyang pagkabalaan dili kini alang lang kaniya, kung dili alang kini sa tanan. Ipaambit og ipatuhop usab kini sa uban, kay alang kini sa tibok katawhan. Ang tanang katawhan buduol man kaniya og ipaambit kini kanila, kay ang balaan may katungdanan siya sa pagluwas kanila pinagi sa grasya nga anaa kaniya. Og ang Dios nagapaabot siya niini kaniya nga gisantos niya.